Guys, adto ko dito sa ilahan ni Dali, di ko Putik. diri. Kay nag-utan ko no siya og munggos. Dali di ko diri. Kaon ka munggos? Oh. Magtukar na sa na imong kuan. Di ka na ni tukar. Tukar mo lang ni Goy munggos. Nagtukar man to kay na sagdahan ka. Kaon tamban. Unsa man? Dinirito tamban na to si kay. Ha? Pinilito og tamban? Dinirito ko tamban ba? Nawa na di ka nagkan sa tamban. Kung akan ka sa tamban, uy nanambok si Papa Linda. Atong gi ko ni Lilin bagi prito. Kagabi ako aw pan kalas 4 ang kaon. Mohinungdan sa pagkuan sa Matiel? Ah. Pero wala na ka nagkuan, sigarilyo. Daw tagay. May pa. Aw di nanambok siya. Tagaya kung para mga. Bye-bye Mio. Pa, basi mabitay na si Mio diha. Di lagi. Una mo ibantay. Di kay ato dito len. Sunod ako. Robinson, timplahe daw to Robinson. Isa yung rilo na nga nag-utan sa munggos. Dito man gikan sila. Nagtungtong na lagi. Oo. Ano lata to? Bantay pag abot ako dito wala ha. Butag ko na pala ako tayong kalidani. Ako pa utanon po sad si Alan kung nahapitan ba niya dito si kuan Bossing Rambo kung sanay update sa dining table. Kay kung wala, ako na po sa tuan dito kay para paluapon na pudsad. Sila to dere. Agtugbong na mo len? Agtugbong na mo? Pilauti. Ato lautek. Ta kay nagdadala ko sanina guys kay sigma ka. Kaligo ta dani. Wa na gagas dito sa ilahan. Utot ka no? Lagi. Bang! Luwan na ta! Aga to di yung siya sa balay. Sakay. Ano na bitay? Pagdali day, pagsali lang ay day. Ay, dili wala dili ko nito. Lugar agas dito sila bitay. Dani hotel. Nagusam sila dyan dito. Agapit patuloy ibu mama sa ilani. Hotel din na. Say-say na to sakay. Ito naman si sakyan ni ato pinamag. Ay hatod si say-say ni Rilo na. Naman lagi kuandan yung basa-basa man lagi to dato.
Madam! Mommy, what is that? Mommy, what is that? Unsay mo snack ya, madam? Unsay mo snack? Naamo lagi na ni ang oh. Kasi Koreana. Di ana mi diri guys sa ilahan ni kuan. Putik. Hey guys. Hey guys. Nanimaho ka malagi tai lagi mimi. Pagpangilo, wa ka nangilo? Wala mo ko na CR. Nanyud to na mo? Nagluto pa si nanay, nagluto pa si Utik guys sa kuan munggos. Sabrina ah. Wala kong biskuit. Biskuit imong mata nga. Sanina ka na ah. Saan nimi? Saan nimi? Sapa. Adihan na na ikwan. Ano na, way tubig ginoo ka. Pumay tubig ni. Naiyon ba day kung nagsakob ko? Ano ka nga na tubig? Sana ba day kunin mo mo tubig nga wala man? Ano eh? Agayatan. Ay agas. Manimaho kita na ni kuan. Ay nangka lagi. Magpa-sound-sounds malagi ka diha. May kuan guys o nangka. Unsa ni nga nangka mi kuan ni ah? Saan sa nimi? Kuan ah. Mintos man na, kindi. Yes. Sira. Matulog ka? Ako ang didi. Mataga ko din ang didi. Duyan ah. Doy. Duyan may duyan. Ang ako yung idea, kaya pa na ako nagamit. Bigon din siya? Ako na. Kaya na. Cumadan. Pagmata na kaya panyugto na. Alin na kaya panyugto na. Alin na kaya panyugto na. Sabi mo nag... Atong anhaon ang kusilira din ni guys. Alam na idagan okay lino pili na. Anaw, how ka mabutan? Pagka-timing bagid sad kaayo sa akong pag-anha diri. Among pag-anha napagid buwad. Gisagulan tani mo ni buwad ang mong gustik. Ha? Na gamay ra sad imo utan. Ana. Dagan siya utan guys. So, Nabasan mo nakaluto? ay paglit-lit ya kay Nabasan mo nakaluto? Namilo ko sa nilaban kay hindi mo masalan sa kabinet. may kanon. Ha? May kanon. Nadanan ko nagdungag burnout ya. Ay, di ay. Udah ako badagkan o kita. Kuy kanon. Sigo niya. Pasigo ba ni? Okay. Aga. Yung plato na. Kanay mo ni ulit ito? Ano ang dalinta? Baan mo talaga yung plato. Asa. Dagko kay da. Oy, pangdato kani aning iyang plato lin. Mo ni gipadala ni Madam Pinay ay Madam Gisela? Oh. Oh, pangdato ni iyang plato. Sa ingani mo may mukbangan kay wala ko. Siguro sa bulan nila. Baho man eh. Basig lata na na. Dili pa man eh. Ada. Hala guys, timing ang atong pag-anha diri makakaon jud ta. Munggos. Hala pa kay ko si Papatik. Munggos. Nakadala ko sa bilon tay. Ha? Nakadala sa bilon? La kay. Milon. Ha? Kasi busing alan dani guys to. Ada pit agwa. Hoy nag-harvest mo sila ni Madam An sa milon tik. Wala kay. Gusto ko kung ilang busing.
Kaya, sukol ka alan, labusing. Dapat lagi dagan sa nina dana sa kuano unsa man ah? Kaya dalahan na sa kirin sa laga. Patay. Ha? Tapos karton ng limutan. Tapos patay. Iring. Nabuang. Labar to. Nagdala lugar ang iring sa Ilaga. Ano ka ba? Sudan lagi to na. Mga dito dito. Kabog kayo. Naginamos din mo tik. Unsa ni ginamos kinilaw? Inilaw na kinabuntag. Nawala na na. Kuragi na na. Ano naman gusto? Ikaw na ta. Ako dun sa tol. Ikaw sa listo nawa na naluto na sa suka din. Wala dito sentro ay. Ah, nagbasketball to si Doy. Basketball ka brown out biya de. Lingaw. Di siya pa ka-atak-atak kay nag-brown out. Unsa din ang email di ay harap pa ka email kung nay wifi? Oo. Dali na mo. Kanina ako sa akin. Saon ko. Abay yung mami din. Balik ko. Dali na mo. Hey! Oh, dali na. Panalangin ko. This was already in this again. We are about to see the Naon tagay. What's up, manana? Baday nag-video tik. Oh, Leo. Ano ako sa punta eh. Video. Halang nanay. Ako kasi punta lang. Eh, pag ipalayo, kakari man hindi. Ano dali naman ko? Ano nang kakaabot sa Una-una pagkaon ang dili tagbalay. Kaon naman gani. Adi. Ano? Lang ni. Ay, ano? Asa ko? Dati ko. Dabang lagi. Tapang ang sabaw? Lami ang kinilaw. Tapang ang sabaw. Pa man din naluto da. Pa naluto ang kuan oh. Ririlin. Say. Bintay. Di kaon. Himala lugar na tapang atong sabaw. Ba, mga di mga on. Isa pinapasaw na nimi. Re! Re! Sabi nga ako agad. Re! Alin na sila ginataan no? Matulog ulit sa bata. Patulog sa bata. Hindi na alam. Buwan na rabay sabaw daw to. Ayan. Na plato. Ihatag ko plato. Aw sa mga dali. Kaya nang ito naman na dito ilan ni Anan. Ano dugay siya di ay. Ang dito sila duha ni Juan. Pero parang isa wala kaon. Kuya na. Nagyan na ba meron ko ito? Wala. May Unto de ka dito ko? Boy, yun ba? Nagpanagsad-an lang. meron sa dito. Alami. Wala. Makarok mo sila. Mo pinansir. Mas pare pinansir. Kasi nasa yung hospital eh. Bagalit daw. Pangaon, paniotso. Guys, paniud to. Di ami dili na nagbo. Kay ang utan man sa utik sa munggos. Ay kung wala siya ito na yung nag-utan ka na. Isa na balik-balik. Nagpilaway ko sa nilaghan. Ngano na day munggos daan nimo? Naa. Sa mong gusdaan. Na lang. Ano may daan mong gis na? Nya. Parisan din sa bulat guys, ngalamit kayo. Salamat sa sponsor Dani. Naon ka. Paniotso, tatanan. Si Koreana. Si Koreana. Si Kuan Devin Toy. Nagkaon na dito. Toy! Ingat sa mga un. Kanan di pa nga unang busog ay na sige panawag. Nya panawagon. Ikaw na din na. Pagkauna sa imo. Pag-show di ako ba? Sulod. Sibog di ko. Pag-show di ako ba? Dihapitan mo dito ang kuan. Alan? Busing Rambo? Ako nagtuan kay para mahibaan na to ka sa ama. Kuan. Ama niya ipatrabaho sa balay o. Isagol unta nimo na na ang buwad danhi para kumok. Siya pala may matrabaho to.
Pilar ko mong gisagol dai. Daghan puro ra maulo imong gisagol. Unsa? Usay mo ya dun ay patagaw. Da Na. dara man sa katong kuan ihang sabawan. Dun sa iya kay dagan og diay dun ang uban. Dito lugar sa balay ni ako dundon ag sabawan. Ano ba? Diyan na siya balay. Diyan na siya balay trabaho. Wala. Para ba yung mga gamit ka sa balay? Nakatrabaho niya sa balay-balay. Kaya init ka na kayong kontrol. Kahoy ba ang initan? Mo di bumato ka kay dun kay Wala din ang mga tugas, mga kuan. Tapos dito imo. Dili. Katong imo na lang siya balay. Imo ganir mo to. Ang tugas raman ka na. Ang tugas mo ito. Nakatrabaho niya sa kuan. Guys, nahuman ako og kaon. Adto namin isaysay sa ubos kay dito sa ilahan na may kuryente dito ko mag-upload. Nya pagka mag-upload mupangas ra pud sa dayon ko diri sa bukid. Sila dyan, di pa siguro ni sila mag-uli. Una namin ninyo dyan. Say! Ato na ta. Aman, Richmond. Matulog. Nagkatulog? No. Noon nga. Pukaon lugar na? Ha? Kamu ra dala, Richmond? Sige. Kami man nagdala. Aman dana nagkatulog. Agoy, ginoo ko. Nadani nagkatulog, guys. So, ato namin ni Saysay. Kay base na pud sad og mag-brown out tapos sa dito sa ilahan na naimpas na gininuon. Kapuliki na kita dani pangita sa ta maka-upload. Balik ra. Ang dito sa ilaha, guys, dili kayo kusog ang ilahang internet dito. Pero may na lang, ulat-ulat na lang gyud ta. Hangtod ma-upload kaysa wala gyud. Nya magkadiin-diin pa taon nya. Ang data baya kay diri sa amoa labi nagtiim kay kuan. Hinay ang signal. Hinay ang kuan network. Nya karon ato namin ni Saysay si Janjan ra magdala ni Richmond. Tek, ari na mi tek. Hala, agpangayo di ko to si Papa sa munggos. Napay mo munggos diya? Ha? Naamang motor? Dili day kaon sa munggus nang tuhod ang traffic. Di man kuno magkuan yang kuan dyan. Mahibaw. Mahibawaan nato kung magtukar bagid ihang arthritis kung. Ha? Si Riluna di ay. Pag uli dadto, aman na Riluna di ay. Pag uli dadto, ipahatod na lang kay muragi. Gutom tong tigwang. So karon guys, wala ko nang himasa diri sa ilahan ni Utik. Dito na ko manghimasa sa kuan. Ilahan ni mama unya basig magagas ra ilang tubig. Kapasayha kay agbaking sa ko dato sayha. Dani na akong baking. Inita naman na siya dana. Diyan, ibalhin na ni si Richmond dyan. Kaya inita na. Gikan init. Inisay. Ato nami guys. Ato nami tik. Una nami dyan. Ada si Bintoy di ay. Nagmotor? Ano mo? Kuan siguro? Bukado? Grabe ka init kay guys.
Di mo mama di ito sa payag nagpaingon. Dito agagas di usay ang tubig dito. Ha? Ano? Di mo mama di ay. Oh. Ano naman ang motor? Siguro nagagas ng tubig dito. Kahulog. Kahulog na ba ni Dani mga nangka da? Kahulog ni mga nangka Dani. Sibog na lang ta diri dapit kay basig mo. Kuragi na hinon niya atong kuan. May slide pagit siya kay naamay kuan hose. Paniguro na lang ta kay diyan namin diri guys. So maka-upload na kita karon kay ginuupo ako'y upload sa akong Facebook page. Usap sad na sa rason nga agkawala ang views tungod kay dili updated. Ang ako magudkuan, ang ako magud in-uploadan ni Agi alas 11, usahay maka-upload ko alas 5. Maka-upload din ko alas 9 sa gabi katulo sa isa ka adlaw. Nya karon kay naunsa naman ni wa na gamay ng views kay wa na tarong nga engagement. Agka-detect magud ni Meta kung unsa ba ni Agi no kugi puguta man din ako maayo kung updated baka kanunay nga ingon ana o nga agkadili usahay ang upload mao na nga agkawala gyud ang views. So thank you guys. Hala. Thank you guys sa tanan na ay nang taog. Nagliki na siya. Thank you guys sa tanan. Support taog. Blessing. Ha? Nagliki. Nagliki. Pero hilaw pa man. Di ana ta diri sa ilahan ni Liling. Salamat sa tanan ninyo. Salamat kaayo. Ug diri ra siguro ko taman guys. I love you so much. Gikan minimiyo dito sa ilahan ni Mother Earth unya kaganiha nilahos pud sad ko dito sa ilahan ni Lilin kay dito ko nag-upload kay walay kuryente dinhi. Brown out diri guys alas 8 taman alas 5 sa hapon. Nya nilahos pud sad ko sa merkado kay na ako'y gipang palit para pud sad content nato sa atong Facebook page. Oh. Taw, ato na dito sa sulod taw. Nya kaganiha guys. Nag-agas ang tubig tulo-tulo. Nya akong gion ang diri sa CR. Maayo na lang gani kay napuno pud sad ang diara. Ako ni siya gilipiuhan kaganiha kay na may lawd dani. Nya akong gibutang diha gani na naglagom kay ang lawg may gani kay napuno sad siya. So tanaw na to ang dito sa kuan baril kay gipaagas man pud sad nako. Gibalance nako ang agas diri hinay dito pud sad hinay. May lang og napuno to dadto. Nya wang ko nakapamahog sa baboy, mamahog ta sa baboy karon. Nya ako mga dala na apadana. Siga sa day nato ni ang suga diri sa
gawas. Alam may gani guys kay nabutangan sad siya og tubig. Di ara. Nalimot sad ko limpyo dana. Wa na ko nagiyabot tanan kay basin og dili magagas pud sad ugma. May padi ay ako tong gibalhin sa kuan baldi kay para malimpyuhan ang baril. So ato ni siyang ipasiga. Daw mamahog pud sad ta sa baboy. Wow. Huwat sa muha kay maglungag pasad ko karon. Nahagad sila pa dito kaganihan na yun nga manihapon. Pero malungag pa man kay nahutdan man sa kuan kanon. Hoy! Hulat. Dagan kay dala guys, di ara. Nahutan sila kaganihan. Unsay mong dala mi? Akong dala pang kuan ni siya pang mukbang. Murag napod sad makaon. Ato ning ipang kuan sulodaan. Hoy. Ikaw pa. So pa. Nya. Gikan dito sa ubos kaganiha. Nagbayad ko sa bugas. Kay datong niagi wa man ako gibayaran ang katong bugas nga gi kuha ni Sherwin. Wala na dala diri nga bugas. Ambot og asan niya gidala ang bugas. Nya, natingala ko kay pagtuon ako og isa ra ang nakuha didto, duha di ay. Saynan kaha sa May 15 nagkuha siya sa May 15 unya pagka May 27 ang katong gikuha niya sa May 27 wala to nadala diri nga bugas. Mausab na tungura ang katong nag-ihaw sila ni Manong Marlon nga gihatagan kuno siya daghan kaayo nga karni kay para madala diri wala niya nadala diri ang karning baka ambot og asa niya gidala kauban dadtong bugas sumoy akong gibayaran pud sa dito kaganiha. Dira nga itong mga daladani nato ning isipti kay narabay kuan dani sa iring kani okay ra ni siya. Ato ning isipti daan guys unya di ara ang mga beauty products. Di ara ma Florence Skin Essentials. Mugamit na pudsad ko dani guys. Balik na pudsad ko o gamit. Eh pwede naman ko mugamit dani. Nya. Wa ko masayop sa akong desisyon nga ipatangtang ang akong warts dani. Undi ramiyo. Saka dani, saka da. Saka na, saka. So wala na siya yung warts. Okay na siya. Pwede na sad ko mugamit dani sa serum. Pwede na sad ko mugamit dani sa sabon. Nya, nako ipangdala lagi dani guys. Nagpalit sa coke. Kani. Oh, di ara. Nagpalit sa ko dani oh. Ano man yung mga uso-uso ka ng mga ingani. Mga jelly. Wala man sa una. Napod sa chicherya, sardinas. Para mukbang. Nya, napasa dani guys, daghan. Apa Royal, marami ni madali-dali Royal. Kay diri kanang hidlawon ta sa soft drinks naa dayon. Pero dira na maabutan og pila ka kuan hurot dayon. Di apa. Lami kuno ni siya guys oh. Jellies. Di apa coke. Nya kani ato ning safety daan kay isda ra ba ni siya. Ay bitay na lang ni nako dana kay mamahog sa ako sa baboy. Naisda dami. Ayom-ayom ko karon kung unsay akong lutuon. Nya si Mio di man kabalakan kay napamay karni pud sa dani ni Mio. Wala na nooy utan. Mamahog sa ako sa baboy guys. So kani siya nga beauty products ako na pud sad ni siya i-open sunod adlaw. Kaya kani siya guys, lahi man yung beauty products dani. Pero mostly ang akong ginagamit kani gyud mostly. So kana ato nang i-open pohon. Mamahog sa ta sa baboy. Nya na ay mangga guys o nga gihatag ni Lilin. Another mukbang na pud sad ni siya. Kaya pa ko nakapamahog sa baboy. Unya guys, na may nag-order sa baboy. Ihaw na lang yun siya. Nya,
basi na apay mag-order, akong i-post pod sad ugma sa akong Facebook page kay naa na may nag-order. Si Ate Abigail naa na pod sad siya na order. 7 ka kilo ang yaha niya. Si Utik pod sad naa siyay naapod sad kang Utik gipa-order. Thank you so much Madam Pinay Beauty. Naa na pod sad order. So ako pa ginang ikuan kay para madugangan para insakto ang atong kuan no dili sad tagan si sa atong pagbuhi kay syempre mahal biya kayo ang kuan ana ang bahog. So basin madugangan pa na siya guys. So karon atong kuhaon sa ang baldi kay kuan ato na ning bahogan ang baboy. Oh. De. Kay kani siya guys kay 50 na biya kapin kuno ni or mag 60 charot. So may na lang dili ta maalkansi sa kuan bahog. Kay makabawi-bawi ra pud sad ta. Nya. Nakaplano lagi ko kay ang 5 ka baboy baktin kauno na pud sad tua. So mahibaw-an og mapuhon guys kay ugma man puhon ang among abot dito sa kuan barangay ni Sherwin. Mahibaw-an kung unsa gyud kung maburido ba ang akong utok or maunsa akong hunahuna puhon. Mahibaw-an nato ug mapuhon. Kay kung kuan okay ra man po sa siguro biyaan ni nako dani. Agkaanugon ba gyud ko guys kay imbes nga agka-plaster na unta. Pero naingon ani man mao nang patay mahimo. Pagbuot siguro ni sa higayon bakit naapay pinaka nindot pa nga plano ang Ginoo para sa ako Pero dili na ko ni siya dani ko ano. Basta ugma mahibaw-an pohon ugma guys kung unsay ganap jud ugma kay para kuan akong hunahuna makuan na bitaw ang hunahuna ana ang matibuok. Kay murag karon grabe pa kay kagubot ang akong huna-huna wa pa ko kasabot kay napod sad lagi mga istorya nga kuan samot kaganiha kay di siya diri kaganiha nagana siya diri kaganiya dito siya sa Nangka. Wa nun siya nagsulod diri dito nagyaw-yawa singgita siya. So usa na usa ka kuan usa pud sad ka huna-hunaon nga atong bantayan kay di na to kibaw-an ang huna-huna sa tao kay kato palang pag-ingon niya nga sunugon ko ni ang sunugon ako ning payag kay para patas tang duha kana palang nga kuan kana palang nga istorya murag delikado na kay mabitaw tong giingon ako nga what if kung sunog ang payag unya lahi ra ba ko matug kay hinanok ra bagid sa dayon ko kay katug dugay ko pagkakatug pero once ko makakatug ko hinanok jud ko taman nya samot na kani kay kuan amakan dali ra kay ni siya. So naay posibilidad nga makuanta mahimot ang abo wala sa oras. So karon ato nang bahugan hala excited kaay ko kay kung ihaw ni siya pohon nya bahin-bahino na dayon ang karni nga gi-order kay kang Ate Abigail na apod sad paingnan dana kung kinsay hatagan sa karni. Supporter, legit na supporter Ate Abigail, thank you so much. Ato sa ning kuanon guys ang kuan kay hoy ayo pag inom na na kay inom ang gital tai na nimo ihumon. Kaya ang iyahang kuan, iyahang kalibangan, iyahang butanganan sa tubig, iyahang kalibangan, iyang ihian. Lah, murag na ay motor oh. Dili sa pungtod. Magdali ta guys, kay para makasulod na dayon ta. Kana sila ni putot
lungagan pa na nako karon. Sapadik. Nya. Oh, dira. Da. Banat siya. Kuan oh. Nagchat sa ako si Kuan, ay nagchat ko kang friendship kapitan. Akong giingnan siya nga. What if kapitan? What if friendship kung mag-ingon siya nga mangayo siya og bahin sa among panag-uban. Ngayon siya nga wala siya katungod nga mangayo og bahin kung unsay naa sa ako daw karon. Muna ang giingon ni friendship kapitan. Okay. Basin og nagtuo siya nga kuan. Naa siya makuha sa ako wa na. Nagsugod man gud ang akong kalagot sa iya guys. Katong gilungkab niya ba ang kuan? Ang payag. Gikuha niya ang alahas. So dili na maayo. Di na maayo ang pagpakig-uban. Nya kung ikaw di ay hulugan kasi mong barkada, kawata na, lungkaba na, kuhaan kuan kay ato ibaligya. Buhaton di ay nimo. So sa ato pa, wala kay respeto sa ako So mas maay pa nga, wad-o na lang nato ang tanan. Kay nga ginganan ako nimo. So imbis nga agkaluoy jud ko nimo, wala na. Suma gyud. Bot lang gyud hunaon guys. Ang iyang mga gipang buhat sa una dito sa Bohol pa mi. Dapat dadtura. Unta na ko siya gi kuanan. Buwagan pero kana lagi kay agkaluoy ta. Gisacrifice pa nako para mahimong okay pero karon di na jud mahimo. Ka-remember mo nga nagbuwag mi datong ni Agi 2024 man siguro to. 2024 October. Kaya kaluoy lagi ta. Pasaylo. Naabot siya diri December. Okay. Ako di man ko agdumot sa tao guys. Sa dadto tungura jud sa among pagkuan buwag. Dili ra ko focus ra ko diri. Nya nag-abot ang December, pasaylo na ko siya. Dana ra na. Nya hangtod karon. Nya karon kay ang yang gibuhat kay di naman maayo. So wala jud tay mahimo. Mula ginaugma pohon ang akong gikakuanan kung basin og mag-ingon siya nga mangayo siya og bahin sa among panag-uban kung unsay naa karon. Among kasabutan nga wala nay hilabtanay, wala nay anha diri sa payag, pila ka meters na ama na siguro kay basta wa ko kasabot nga nung naingon ani ni ang tanan. Okay ra pud sad siguro guys. Kay sa katong time bitaw nga nag-ingon siya nga kuan kana ang sunugon kuning payag para patas ta. Murag nawad-an akong kuan nga nang murag nawad-an akong gana nga sa ba ingani din kinabuhi di ay nang karon bahala na ni unsa na ni hibaw-an na ni ugma pohon kung unsay dagan na ni ugma pohon dito sa kuan barangay. Ambot lang sad og mutunga baka sad siya ugma pohon. Wa ko kay baw kung mutunga siya. Unya guys kung kintay og dili siya mutunga ugma pohon unsaon man naa no unsaon man na kung dili siya magtunga ugma pohon. Pero wa ta kay balo kay basin og naa siya gusto isulti or unsa ba isulti ato paminawon
muna kay mao nang usapod sa jud na sa leksyon bitaw sa mga tao nga makigbarkada o karon makatabang sa imo ang barkada. Putang inang barkada. Naay barkada nga makaayo pero naay barkada nga maoy makahatag og gubot. O pares ana o. Siguro gisulsulan to si siyang barkada. Pahamak siya. Nakisa may napahamak siya. Unang karon wala siya napamalikan on di ay o. Hala. Okay pa ni Asya, mao na lang ni akong ikuan. Bahog nila ni putot. O maglungag pa ko. Tara ako yung sudan nga akong gipalit, guys. Kanin siya balising pinta. Gusto. Excuse. Lato unta tuaw niya kayo. Ang lato pangit man kaayo. Hindi ay kuan. Bangus ni siya og tilapia. Maurami siya, guys. Ninapo daw pinapalit nga kuan. Kamuti tops daw. Kuan. Kaning batong daw. Chinese pitsay. Para sinigang di ay ni Asya. Panakot. Nanay talong. Ito ni Agi ang akong talong nga napalit. Ginuok ko. Wa na puslan. Okay. Daot. Ya silikot para ni sa sinigang. Magsigang ko. Kinaman ko bangos nga napalit. So karon na may sardinas. Sardinas naman siguro ang akong kaunon karon guys. Kay para dali ra. Unya maglapwa ko dani sa kuan. Maglapwa ko dani. Tungaon ako ni siya. Da maglapwa po sa ko dani sa Chinese pichay. Okay na. Ano siya itong panhapon karon. Di na ako lutuon ang kuan. Di na ako lutuon ang sardinas. Kaya ito ni hugasan. So kanina lang akong ibahog sa ilaha. Hala. Siguro na kuan ang isda. De? Ay naa pa maday sa gani. Di ay isda dani guys oh. Pay isda. Kanya napasad-pasayan. Sa kay maayo kung magpasayan ta karon. Pasayan magugkuda tong iaging adlaw. Sund adlaw na lang na siya. Ato ni siya hugasan. Anak ko sa hugasonon dani eh. Dara. Kinatoy ako nakita nga nagmukbang. Kuan niyang gimukbang sinigang na bangus. Musad na nagpalit sa kukuan ko. Bangus. Nagdali-dali siya kukuan kaganiha. Pauli kay dinuko ang anam nagkangit-ngit. Ini asa bangus ko. Nya karon. Good luck. Nagkalit-silit sina ang iyang kinabuhi. Maayo na niya. Time iya pa man dito ko. Napay tilapia, wa ba kanina unsa ang tilapia? Dugay na ra ba ni siya? Kanina lang maghugot na lang sa kuan ko. Kay ang kani maghugot siya ang isa. Ice kaayo. Dugay pa ni siya. So kani maghugot isa. Para sudan nila. Napamaydag ko nga isda po sa doon. Kuha ni siya, budloy ni siya guys. Tulo ka buok na bilin.
Para siya naon. Sabi buto mo. Di na ako ni kuanong kay pirituho na ko na siya. Kani nga itong humulan, bayot. Bantayanan po sad ni siya kay ang iring kawaran. Basin pag balik na to dani wa na. Katag tubig dito sa gawas. Kani hindi masublan daning kuan eh. Ay, Tupperware lagi usahay at kanya binta na kung asad pang kapaingon. Wait lang Mio ha. Magikay ko sa imuhang kuan. Dami na lang sa isa ka kuan. Lang ginita. Kaya na ako'y mga sudlanan ni Agi. Nawala man. Ugasa nagpaingon. Nadako na ba kayo siya oh. Pasada ni siya guys sinigang. Dagko kayong hiwa. Kani siya ang plano na ko dani sa tilapia ako ning pirituhon. Sardinas na ako sudan karon. Kaunon. Sus nalimot ko pagpalit sa kuan. Ana ang Nova. Patsada ang tattoo siya. Kani mo ko napalit ko. Lahi ni siya oh. Nova ang tattoo Bitaw guys no. Na nga problema nga kaingon ta nga nung abot sa ato na mga problema na apakapangutana ta nganong ingon ani man nganong nag-abot sa punto nga naingon ani no pwede na to na problemahon eh sa unta man nga siya may tinuyuan man niya. Pero mo lagi agkadamay ta. Niyo. Danara ka ha kay napatay. Kuanan asikasuhon.